presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko ihalad kanimo, O Ginoo. Daigon ko ikaw, Ginoo. Simbahon ko ikaw, O Kalagaran. Ning akong kinabuhi. Magagahong bala ng mga Diyos, nini nga kabuntagon. Mapasalamaton kami o Diyos nga nagbalang puson. Yes, Lord Sa God. pagsimba ni Dapita Ginoo. Salamat ang Amen. mga katauhan mo Dapita. Yes, Salamat sa mga butang imong padayag sa matag usa kanamo diin ang imong pulong mo'y nagahatag kalig-on kadasig sa matag usa. Yes, God. Hindi lang kanamo nga kung wala ka wami arang mahimo sa among kaugalingon. Salamat awhan nga ikaw karon mo'y nasimba diha sa espiritu ug Yes, sa God. kabuturan. Amen. Salamat nga walang puson malipayon kami nga nagsaulog ni adlaw diha sa pagsimba Yes, kanimo. Lord. Salamat o Dios na wala puson ang imong grasya pabor kanunay na kauban sa matagusan na namo. Kung nini kabuntagon dalaygon ka sa walay katapusan, ang gugma sa Dios, ang grasya sa atong Ginoong si Kristo. Walay pagkapalong pagkasig sa balaag espiritu, Amen. magauban ka na gikan karon hangtod sa walay katapusan. Ang tanan ningon Amen. ang buntag no, nanganapay sa balo no. Ako ang Ginoo. Nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo o nagtutol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Wala among pahimangno sa matag usa kanato ingon nga alagad sa Ginoo ang trabaho namo mao gid akong pasidaan pagpanudlo aron gid ta mapunta dito sa langit, no? Mao gid amo timuha sumala pa sa balaan nga kasulatan. Salamat sa Dios. Wala to mawiton ang sa presensya no? Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko